sa matong kauban, mga luma iyang pangiran, wala na'y kamatayon, Magampo kita, Ginoo. Lain na usab ang kahigayunan nga imong gihatag kanamo aron kami makaduol ug magasimba kanimo. Tungod kay imong pulong nagaingon nga ang tao imong giumol aron sa pagsimba ug pagdaig diha kanimo. Mao nga nining mga adlaw, Ginoo, malipayon kayo kami nga makig-uban usab kanimo tungod kay ikaw man ang among kinabuhi. Busa magapadayon kami ug magapabilin kami uban sa imong presensya nga mopahiluna sa among taliwala. Sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Mayong buntag, praise the Lord. Okay. Kining atong pagduol karon, mao kini ang panahon diin atong gilipay ang Dios. Amen. Atong gisimba, atong gidaig, nagapasalamat, mga kadaugan nga makapadasig usab sa matag usa. Apan karong buntaga usa ka yano og dili inon talisod nga bersikulo ang atong paminawon karon tungod kay hisgutan nato kining giingon ang pagpangandam. Okay, so mao nay tuyo nato na niya kita dinhi aron na maumol usab kita sa pulong sa Ginoo nga maoy naghatag kanato og kadasig. Okay, dinhi sa Amos nagaingon siya, therefore this is what I will do to you, Israel. Amos 4, makadaghan na lako kini hisguti apan nagkalain-lain ang pagpadayag sa Espiritu sa Dios kanato. Amos 4:12 nagaingon ang iyang pulong, therefore this is what I will do to you, Israel, and because I will do this to you, ingon siya prepare. Mao ni dinhi sa atong tubangan, no? Prepare to meet thy God. Prepare to meet your God, O Israel. So isgutan nato kining pagpangandam. Kining pulong pagpangandam dili gyud ni sayop, importante gyud ni sa tao. Sa atong panimalay usa ta mibiya siguro karon ining buntaga do na kitay gihimong pagpangandam. Okay. Uban kaninyo, nagaandam na daan o linungag na daan. Ako sa kunyana. Pagpangandam o kasagaran sa mga pamilyado na, kining pulong pagpangandam, dili gyud na mawala. Tungod kay importante o dili gayud mo barog ang usa ka panimalay kung walay maayong pagpangandam. Ilabi na ang pag-uswag sa pagpuyo, gikinahanglan gayod kini og pagpangandam. Okay, walay tao nga wala gyud magunahuna ni anang giingon pagpangandam. Gawas lamang nadtong tao nga wa gyud magunahuna ni ana. Mao nga kun ingon man ni ana ang klase nga tao morag lisod sa usa ka tao nga dili siya ka maong mangandam sa iyang kaugalingon. Importante gyud ang pagpangandam. Gani bisan ang mga bata makamauna niya nang giingon pagpangandam. Okay, so karong buntaga unsa may rason ngano nga kita magapangandam? Akong gitun-an balik ang kinabuhi sa mga Hudiyo. Nabahin sila sa duha, doon ay gitawag parisyo o iskriba. Ang mga parisyo, mao kini sila ang nagatudlo mahitungod sa balaod. Okay. Mao sa mga iskriba. Apan dunay kalahian nilang duha tungod kay ang iskriba
Una, wala nila dawata ang tibuok kasulatan nga ato karong gibitbit o gidaladala. Kay alang kanila maora kining gitawag the Pentateuch, kining Genesis, Exodus, Leviticus, Numeros ug Deuteronomy. 5 gyud ni kalibro maoray ilaha. Gawas ni ana wala na, rejected na nila. O ikaduha, kining mga eskriba, wala pud na sila nagatuo og langit. Wala pud na sila nagatuo og impierno. Ang ikatulo mao nga sa ilang pangunahon na kung unsay naa sa tao, maura na. So naghunahuna kung nausa may kapuslanan, mao diay na kung imong basahon ang bagong tugon, kanunay yung giigo sila. O kini pong mga eskriba, maupod ni sila ang kanunay mubitik. Ilang bitkon kay nagtuo sila nga hustler na sila sa gitawag na the Pentateuch or the 5 books. Okay, mga Wilbers kayo na sila kana mga scribes or eskriba. Mao na nga ilang ginabitik sila, si Jesus. Sila mo'y nagabitik kang Jesus. Apan matagbitik nila, maunay sila. Mao nang gitawag si Jesus sa atong panahon karon. Jesus is the great philosopher. Dili gyud basta-basta siya. Okay. Sa diha nga niya pa siya ni ining kalibutana, niya pa siya sa tawhanong pagkinabuhi. Ang parisyo usab, ako pod nga gitunaan ang parisyo. Kanang ilang pagtulunan, morag natunong-tunong sa tinuod. Tinuod yun kay gikan gud ni Moses. Gikan sa Ginoo. Problema lang kay maayo ra sila sa ilang wali, ang problema dili mutuman sa ilang gisulti. Mao nang sa Matthew chapter 23 verse 2. Okay. Unya pod si Jesus gibitik pod sa mga eskriba. Gibitik mahitungod sa pagkabanhaw kay ang mga eskriba walay pagtuo nga mabanhaw ang tao. Walay kinabuhi. Naa sila pagtuo sa Dios pero gamay ra. Kasagaran sa mga eskriba kanang mga materialistic, humanist, mao na sila mga eskriba. Dinhi sa Matthew chapter 27. Tan-awon usa nato kini ha. Lucas kapitulo 20. Okay. 20, Lucas 20, versikulo 27, ilang gitrap si Jesus. Kay mao gyud ni ang ilahang pagtulunan na kung ang tao mamatay, wala na. Dili pa lang dugay, naglubong kog patay gahapon. Ay, isang adlaw masiguro to? Ay, isang adlaw. Gahapon dirimi. Okay, dili sa ato dito sa Dioro. Ako ang ilang gipa-visit dito sa namatay. Ako ilang gipawali. Og dito nakawali gigug maayon, nakapadawat gyud ko kay nagatuo ko nga naay pagkabanhaw. Nagatuo ko nga naagyoy kalag ug espiritu ang tao. Pero ang mga eskriba dili mo tuo sila. Ang ila diha na inig mamatay ang tao, walay langit. Wala po'y impierno. So naapoy nagsunod na ang mga pagtulunan karon. So magbantay punta. Naon sa may kapuslanan nga mangandam ta nga wa maday langit ug mamatay ta, asar man day ta. Okay, so ang Biblia nagaingon na agyoy langit. Mo gyud nay atong focus, maunay atong tinguha, mao na nganong niata dinhi, nganong nagbinuotan ta, nganong nga gikinabuhi nato tungod kay naay langit.
og naapoy imperno, pero ang iskriba dili mo tuog imperno, wala sila. Ang ilang pagtuo diha ka kung naa may Dios gamay lang. Okay, human na mamatay na tao, wala na kinabuhi, human ini kinabuhi, wala na mo na ilaha. So dinhi sa Lucas kapitulo 20 versikulo 27. Some of these Sadducees, dili scribes, Sadducees. Okay. Some of the Sadducees who says, mga Saddusyo. Saddusyo, iskriba o parisyo. Okay, mauni sila. Some of the Sadducees who says, there is no resurrection, walay pagkabanhaw. Og sila miduol kang Jesus came to Jesus with a question. Nangutana ilang gitrap. Og miingon sila, teacher, they said, Moses wrote for us that if a man's brother dies and leaves a wife but no children, the man must marry the widow and have children for his brother. Now, verse 29. There were 7 brothers. The first one married a woman and died childless. Namatay, walay anak. The second, and then the third married her, and in the same way, the 7 died. Silang 7 nga nakapangasawa sa usa ka babae nangamatay, leaving no children, wa gi anak. Ang pangutana 32, finally, the woman died also, namatay po, died too. Now then, at the resurrection, whose wife will she be? Aha, ilang gibitik si Jesus, diha kuno sa pagabanhaw, kinsabay makaangkon nilang 7. Unya gitubag sila, since the 7 were married to her. 34, Jesus replied, the people of this age marry. Kining panahona sa kalibutan karon, dunay pagpangasawa and are given in marriage. Gitugutan sila sa pagminyo. Verse 35, but those who are considered worthy of taking part in that age and in the resurrection from the dead. Ang bot pasabot ni ini kadtong mga tao nga qualified na magadawat sa takos nga gipadayag sa Ginoo, nagaingon siya, will neither marry nor be given in marriage. Walay pagminyuay, nag-ingon si Jesus. And they can no longer die. Wala na'y kamatayon. Lahi ni ining kalibutana kay ang tao kung maminyo, matapos ra. Pero dito sa laing panahon, sa laing kalibutan, niyon siya, walay pagminyuay, wala na'y kamatay. For they are like the angels, managsama sila sa mga anghel. They are God's children, since they are children of the resurrection, but in the account of the verse, even Moses showed that the dead rise, for he calls the Lord the God of Abraham, and the God of Isaac, and the God of Jacob. He is not the God of the dead, but of the living, for to him all are alive. Okay. Mauni ang pagtulunan sa mga Saddusyo. Okay, morag kauban-uban rin sa mga eskriba. Pero ang parisyo sa Matthew chapter 23, morag ang ilahang mga teaching tama-tama gyud kay gikan man kang Moses.
Unya ang problema kay dili lagi mutuman sumala sa ilang giwali. Sumuna, kung imong basahon ang Matthew chapter 23, grabe gyud kaayo ang pagsulti na diha sa Ginoo kanila. Perti gyud. Ingon pang Ginoo, sama kamo sa pinapaputi nga lungon apan ang ilalom puros bukog. Mo na grabe gyud kayo mga hipokrito kamo. Mo ra gyud ba? You hypocrites, Pharisees. So ingon niya na ang iyahang gisulti, sakit gyud kayo paminawon. So balik ta sa mga eskriba. Sodosyo. Okay, malipat ang akong baba eskriba. Mga Sodosis. O pareho ra na sila. Kining mga Sodosyo, wala ni sila'y pagtuo na dunay pagkabanhaw. Gani nag-exist gyapon kana karon ug naay mga grupo nga ingon ni ana, walay pagkabanhaw, walay langit, there's no heaven, there's no hell. There's no resurrection. So kung mauman ka na nga paagi, unsay kapuslanan? Nganong muapil man ko ni ana nga wa may paglaom. Praise the Lord. So balik ta, sa atong panahon, nagatuo kita nga dunay pagabanhaw. Amen. Tungod kay si Jesus mismo, nagaingon siya, ako ang pagabanhaw. Ako ang kinabuhi. Ang tanang mga nangamatay nga nagatuo kadako siya mabanhaw. Ug ang tanang mga buhi nga nagatuo kadako dili nagayod siya mamatay. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. So maunay nakapakurat sa mga eskriba, Sadusyo, eskriba naman. Nakapakurat kay ang teaching ni Jesus, mabanhaw gyud ang tao, pinaagi niya. Pero sa ila, walay langit, walay impierno, walay pagabanhaw, moto na giblitag nila. Ingon sila, magtutudlo, giingnan nila si Jesus, magtutudlo. Nangutana sila. Kinaiyaman sa mga Hudyo, kay nganong mao magini balaod sa mga Hudyo nga kung mamatay ang bana nga walay anak, ipasunod, ipaasawa gyud na sa igsuon. Unya mamatay na po ang usa nga wa gihapoy anak, kinsa tong laing lalaki sa igsuon, mao na po'y mosunod aron mga anak. Nganong nga naingon ni anak tungod kay kini magong mga tawhana gipanalanginan sa material sila. Labi na rong panahon na kung makaadto kag Israel, wa man kita makaadto pero sa internet makita dili basta-basta kag Israel. Grabe sa mga panalangin sa mga material. Sa ilang economy o sa uban pa nga makita nimo mga gadget ug uban pa grabe sila. So nganong dili sila magminyo og lain kung mamatay nga walay anak ipasunod yun tungod kay dili sila gusto na maangkon og lain ang ilang kabtangan. Gusto nila na ang Israel mugro sa maayong tinuod yun. Maupod ng uban na mga nasod na dili sila gusto magminyo og lain kay ang ilang kabtangan. Kay mga dili basta-basta sila, labi na sa atong panahon karon, dili basta-basta. Kaso lang, kay grabe ang ilang pagtamay kung makristohanon ka. Kung makristohanon, daghanang nakristohanon sa mga taga-Israelites. O gabi ninyo, unsay treat nila, lower class. Kung makristiyan ka, praise the Lord, lower class ka. Dili ka ibutang nila sa the higher. Umuarag, dili ka mabutang sa class B, labi na class A, dili pwede. Lower, talamayon. So mauna. Pero si Jesus, kanunay niyang ginaigo, ginabunggo ang tanan nilang pamaagi o pagtulunan. Tungod kay, wala gina-reject nila ang supernatural, gina-reject nila ang kamatuoran. Ang ilang gituhuan, maura lang giingon na the 5 books or the Pentateuch. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeros, and Deuteronomy. Maura gyud na. Gawas ni ana, wala na, rejected na na. Labi na gyud ang New Testament nga mao si Jesus Christ. Kita karon,
Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Ngagikan unta kanila. Wala gyud nila ni dawata. Praise the Lord. Mo'y ilang gipasulabi ang ilang kaugalingon. Gipasulabi nila ang ilang mga batasan. Praise the Lord. Okay. Tanaw ganit nila nga lisod-lisod pa ang imong kahimtang, dili kaayo sila mutagad nimo. Okay, so ingon ni ana ang ilang mga kinaiya. Pero ang gugma sa Ginoo wala gihapon mawala, naa sa ila kay sila magyud ang pinakasentro. Pasalamat ta kay nakaambita sa grasya. Amen. Ang Romans chapter 11. Praise the Lord. So karong buntaga, kining pagpangandam nga atong gisgutan, pasalamat gyud ta sa Ginoo. Kay kining rapture nga atong gihisgutan, nga atong nasabtan, muarag dinhi sa ato gyud ni paingon. Praise the Lord. Dinhi sa ato kitang nagatuo diha kang Kristo. Praise the Lord. Naagyo mahibilin sa rapture. Og sa akong pangdahom-dahom ang mahibilin ni ani katunang maulahi nga mudawat, walay lain kundili sila. Okay. Pero sa pagkakaroon, naanay na Kristohanon na mga Hudyo. Na Kristohanon sila o sa diha nga na Kristohanon sila, nakasulod gyud sila sa kapahulayan mao nga bisad unsaon og lutos, tamay, dili na mobulag kay ngano sa ilang espirituhanong bahin nakasulod sila sa kalinaw. Kay si Kristo ang tinuod nga kalinaw. Atong palakpakan ang Ginoo. Nagtanaw ko ni TV Joshua, nagbisita siya sa Israel. Kung nakakita siguro mo niadto niya pag-abot na niya na mauni ang Sea of Galilee, kauban po niya ang mga eskriba, mga parisyo, kauban po niya ba ang ilang mga press. Nagpaampo pa man gani sa iyaha, hanggat mga leader nila, paampo kay makita man nila. Ang gihimo sa Ginoo diha sa ilang TV, makita naman. Moto ni yukbo siya sa Sea of Galilee, atubang siya didto. O niya, asa to dapit ang gihimo sa Ginoo, giyukbuan niya. Tanaw lang sila. Hangtod na naato ni abot na Israel na grabe kayo, murag inutil na kayog lawas nga gi-wheelchair, wala gyud siya ni ampo. Ngano? Tungod kay ang grasya dili na sa ila, naa sa ato. Dili mo ipek kung iyang iampo dito sa ila, dili kay ngano man wala na. Dinhi na mo nagiingon sa Biblia, sa tanan nga mituo og midawat kaniya, to those who believe and to those who receive. Kay ngano, ni awas man ang grasya. Wala man nila gidawat, rejected. Mao ni nga kung imong basahon ang New Testament, ang bato sa pamag-ang nga ilang gisalikway. Di ba? Makabasa mo niya na. Nahimo hinuon, naligong pundasyon. Okay. Ang tanan nga mahulugan niini mapulpog. Tiaw mo nang saara. Madugmok siya. Praise the Lord. Sa Romans chapter 11, kitang nagatuo og nagapadayon. Maayo kaayo ang Dios kanato. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Grabe gyud kaayo ang kakusog sa gahom sa pulong sa Ginoo. Amen. Okay, so dili basta-basta. Okay, tanawa ang Matthew chapter 21. Ingon siya sa verse 43. Therefore I tell you that the kingdom of God will be taken away from you. Ang gingharian kuno sa Ginoo pagakuhaon gikan kaninyo. Ingon siya, and given to a people who will produce its fruit. Ihatag kini sa mga tao nga mapuslanon. Dili ba nagpulos man ang pulong sa Ginoo nimo? Amen. Nganong moingon ko nagpulos? Gikinabuhi, gipaminaw, gituman,
gidahig, gibayaw ang ngalan sa Ginoo. So mauni ingon ang iyang pulong, ihatag ko kini sa mga tao nga mapuslanon, given to a people who will produce its fruit. Nya verse 44, he who falls on these stones, ang mahagbungan ni ining batuha, will be broken to pieces, mga dugmok. But he on whom it falls will be crushed. Gawas nga madugmok, praise the Lord, mapisa-pisa mga dugmok. Nag-ingon siya. Verse 45, when the chief priest and the Pharisees heard Jesus' parable, they knew he was talking about them. Nakasabot gid sila. Sila gyud ang giigo ni aning istoryaha. Praise the Lord. So, pasalamat ta. Be ready. Amen? Be ready. So, kining tuiga, usbon ko sa pag-ingon, tuig sa pagpangandam. Year of the preparation. Tuig kini nga mangandam kita. Year of preparation. Be ready. Tungod kay kining grasya nga walay bayad, praise the Lord, magdungan yun ta ni ani. Amen. Uyon ka ba nga muuban sa rapture? O kung may pagtuo ka, mahiuban. Pero muarag gadua-dua pa, pamalandungi usa. Praise the Lord. Uban yun ta, dungan yun ta. Unya, muingon ko na naay dili mahibilin, nahisulat man. Ingon man ang Romans chapter 11. Tanaw na to ang Roma. Praise the Lord. Romans 11. Okay. Verse 25. Nag-ingon siya, I do not want you to be ignorant of this mystery. Dili siya buot nga magpabiling kita nga dili mahibalo sa tinago. Brothers, so that you may not be conceited. Israel has experienced a hardening. Karong panahona, daghana ang gipahumok sa Ginoo ti adtong miaging mga panahon, hardening, gahi kaayo ang ilang magasing-kasing, pero karon nag-anam-anam na og dawat sila. Pero dili pag yun na maoy gipaabot. Ingon ang pulong in part, hardening in part, until the full number of the Gentiles has come in. Hangtod kuno muabot ang insaktong gidaghanon. Kinsa man ay hintil, Gentile, kinsa man ay kita. Dili baya ta mga Hudyo, pasalamat kita nga nituo sa pulong sa Ginoo. Oh. Kadtong namatay nga akong gilubong, ingon ko ang mga igsoon og mga parinti na Kristohanon ba sa wala gyud pastor. Amo to na perting wali ginako, gipadawat ginako sila. Ingon ko, maunsa ba ang imong simbahan, makatoliko ka o maunsa basta na Kristo good kayo na. Ang importante lang, guwapo ang imong simbahan na Kristo, pan ang imo ikaw, di ka magtutuman, wala gyud kabahin. Okay. Maayo gyud na pagka gilugdan gyud maayo nako sila dito pagwali. Taas-taas nga wali. Kay nangutana mag-uusang oras sa ang lubong. Tanaw po na kong oras na mahuman, na apo'y mga 15 minutos usa ko ni undang, usa ilubong. Oh, di tama rapod. Okay, so pasalamat kita nga ni-response. Nito, uban ka ninyo, giimbitar lang, manimbata niya, pag abot diri na ablihan ka, pasalamat yung Ginoo. May gani kay naimbitar, ang uban na Kristohanon kay nakaapilog seminar, 7 sacrament. O nay uban na Kristohanon kay naigiangayan sa sulod sa simbahan. Pasalamat na Kristohanon, kanagyong pagka-Kristohanon mo gid nay pinaka-importante. Amen. Oh. So kabong mga dalaga pangimbitar mo mga ulitaw ni Kristohanon.
Kay mablihan day na, hindi natural mangulitaw gyud na sila kay kining mga dalagang Kristohanon, perti gina mga gwapa gina kay tan-awon sa kalibutan ni agud ang kahayag, di ba? Ingon siya kamo ang kahayag. Oh. Praise the Lord. So ingon ni ana, so ayaw usag sugot og di makristohanon. Pero og nakristohanon kay nagpabautismo ayaw usag dali-dali, maparehaon niya kanadto akong gisulti na pastora na intern diri sa Carcor. Ingon ko, kabalo gyud mo siyang trabaho ha. Aron na amoy mga maayong grado sa Bible School. Nagid mo yung mga reports na nakadala mo mga tao nga nakristohanon. Karon kay may mga hitsura man tong na-intern dito. Giadtuag ulitaw, mga ulitaw sa parsunid. Sumbong din sila, pastor. Naay ni ana sa parsunid. Mga ulitaw. Iko kana mo maayo ninyo. Kung sa buhaton yung walihi. Giwalihan. Unang bisita, giwalihan. Kaduhang bisita, giwalihan. Gipadawat. Siging wali. Nadugay himbalik ni ingon na dili wali among tuyo. Ning sulti dili na wali. O sa man tuyo ninyo? Kasing-kasing. Nanya kay gwapo mang putong ulitaw ha. Gwapo pod. Okay. So ana unta no, kay kini mga gwapong mga tao, gwapo pod og kasing-kasing. O nya mga gwapo man tanan. Ingon dayon siya, pastor. Di naman maminaw sa wali kay mangulitaw man. Ingon pagbantay mo. Kay gi-eskwela para ba mo? Pila ra istorya niingon nga pastor, musimba na. Ha? Musimba na. Nadugay balik-balik, ingon pastor, magpabautismo na. Ingon ko na, pagbantay gyud pastora, kay ambot ka ang lahutay ani og usay tuyo. Basin unyag magminyo ka, wala na unya, tinuod gyud. Okay, nakadungog naman siguro mo ning istorya ha. Ako'y nagbautismo, gibautismohan, pastor, ikaw gyud kuno mo bautismo, dito ko. Gibautismohan ako. Permerong Domingo, praise the Lord. Awa pa di ay. Schedule magpakasal. Sugot na siya kay bautismado na god. Dili diha sa tubig maoy daganan. Kana gyung mahamtong gyud. Okay, kanang muhamtong mao gyud daganan. Pila ra istorya, musimba na si Dimi kada Domingo. Lipay na si pastora, moarag uyab na sila. Karon namalay magpakasal. Iyon ko sigurado gyud ka nga mupadayon ni. Siya moarag naluto na gini pastor ay nakagusto siya kay guwapo man pud tong tao, tong tawhana. Pila ra istorya, nakasal. Okay. Pirmiro lang ganing Domingo, nalit na sa Sunday School. Pila ra istorya, moabot na sila, alas 11 na, tingwali na. Alas 11, muwali na si pastora. Maulahin na sila. Lakton nga pagkasulti, praise the Lord. Gitawag ko kay magpaampo ang iyang bana. Asa man di ay imong bana? Tuwa sa hospital. Naunsa man siya? Siya ambot dili man masabtan ng sakit. Praise the Lord. Igo nga, pastora, pangalagad yung maayo. Kay mismo ako, nakasabot yun ko na moarag ni kang ang imuhang gugma sa Ginoo. Dito ko sa hospital, niingon nga pastor, nagdikit ang iyang tinai. Dili na mosulod ang tubig, di na mosulod ang pagkaon, nagdikit-dikit. Ampo ko yung dem, basig pahinumdom ni sa Ginoo. Pangalagad mo, nangasawa ra ba ka o alagad sa Ginoo. Insi o pastor, basta maayo ko, mangalagad ra ko. Giampuan, pila ra istorya, naayog yun si Dimi. Sa dihang naayo siya, praise the Lord, magpangutan ako sa ubang mga membro, kumusta? Siya, maura gihapon pastor, why simba-simba. Si pastora ra mo atong muwali, pagkaman, muli dayon. Pila ra istorya, giapa sa bod ko, pila ka semana ra. Pastor, si Dimit, balik sa ospital.
Nanapod siya sa ospital, giadto nako, dim, gituman ba nimong imong saad? Yun siya, pastor, ug maayo ko, tumano na gyud nako. Nag-ampo gyud ko. Kinira bang ampo na mo, no? Usahay magtuo mi nga di, pud maayo na po, maayo. Ampo mi Ginoo, hangyo lagi sa Ginoo kay may untag ka nang makita gina tong power ba na mo sa TV na manggawas na mo kilat. Wala man. Ampo Ginoo, ayuha si Dimi, ayuha siya. Sige Dim ha, tuman na gid Dim, basta maayo na ka. Pilare istorya uli ko. Mga pila lang kaadlaw ni adto ang iyang asawa. Pastor, ikaw, kumusta si Dimi? Siya patay na. Kabata pa. Praise the Lord. Ang kinabuhi, bililhon kaayo. Nag-ingon ang akong gibasa din sa Lucas 20. Dili siya Diyos sa mga patay. Diyos siya sa mga buhi. Ang tanang mga buhi, moingon, Amen. Amen. Okay. So, kining atong gihuna-huna o atong gipaabot, kinahanglan yun nga, dunay pagabuhaton nga mao ang giingon, pagpangandam. Okay. Ilabi na niining atong panahon na moarag. Praise the Lord. Hallelujah. Niagyod sa ato ang pabor gikan sa Ginoo. Maulang na dili lang ta giingon sa Biblia init-init o bugnaw-bugnaw. So ang iyang pangitaon kadtog yung ang tanang mga init maingon amen. Amen. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Okay, tinuod yun na siya. Balikon ako sa tanan nga nagatuod diya kaniya. Verse 22 sa Romans chapter 11, ingon siya pamalandungi og tan-awa ninyo. Maayo siya alang ni ingon siya pamalandungi ninyo. Ingon siya, therefore the kindness and sternness of God, ingon siya, sternness to those who feel. Istrikto siya. Niadtong wala man nagpadayon. But kindness to you. Kanimong nagpadayon, nag-ingon ang iyang pulong, buutan og maayo kaayo siya. Provided that you continue in His kindness. Otherwise, you also will be cut off. Padayon sa pagamaayo, basin bayaon niya og usan na pud unya ikaw nga pagaputlon, ingon siya. So dinhi ang pagamaayo ang pag-istrikto, makita nato diha gayod atubangan sa Dios. Istrikto siya sa mga tao nga wala magpadayon. Ug maayo siya niadto mga tao nga nagapadayon diha kaniya. Buutan kaayo siya. So busa mga igsoon, pahimuslan nato kining dakong panahon nga gihatag sa Ginoo kini nginhi kanato. Balik ta sa giingon langit, praise the Lord, mao manay atong kalabuton. Atong tanawon ang pinadayag, praise the Lord. Okay. Ang mga iskriba, mga Sadusyo, dili sila mutuo niya ng pagabanhaw, wala gyud sila mutuog na ilangit. Pero dinhi sa Biblia, sa pinadayag kapitulo 21, gihulagway ni Juan ang iyang nakita. Verse 1 sa chapter 21 sa libro sa pinadayag or Book of Revelation, nagayon siya din, I saw a new heaven and a new earth. Tiamo, bagong langit, bagong yuta. Ngano man, for the first heaven and the first earth had passed away. Uy, nangahanaw. And there was no longer any sea. Wala na kunoy dagat. Verse 2, I saw the holy city. Ingon si John, the new Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as a bride, beautifully dressed for her husband. Wow!
Guwapag yud kuno, ingon siya, alang sa iyang bana. Verse 3, and I heard a loud voice from the throne saying, now the dwelling of God is with men, and He will live with them. They will be His people, and God Himself will be with them and be their God. Verse 4, He will wipe every tear from their eyes. Amen. Iyon siyang tanan nga mga luhaan, iyon siya iyang pagtrapuhan. He will wipe every tears from their eyes. There will be no more death. Praise the Lord. Wala na'y gikahadlukan sa tao nga giingon kamatayon. Wala na. Atong palakpakan ang pagpasalamat sa Ginoo. Wala na. Nor mourning or crying or pain. Tanang mga suliran sa panglawas. Tanan nga mga problema nga makapag-uol sa kinabuhi sa tao niining kalibutan na ingon ang pulong wala na ang tanan. Okay, balik ko na ko itong Luke chapter 20. Luke chapter 20, katong giingon na, niingon si Jesus na wala na'y pagminyuay, wala na'y pagpangasawanay, kay sila managsama sa mga anghel. Akong gitun-an ka na. Ngano man. Aw, magpuyo na di ay ta nga gitawag perfect love. Perfect love. Amen. Kita kag mga bana nga labing, bana og asawa nga labing kaayo sila. Perfect love. Praise the Lord. Diha di ay unya sa iyang gingharian. Na diha ang perpekto nga paghigugmaay. Praise the Lord. Mao di ay na siya. Di agape love. Dili basta-basta nga paghigugmaay. Sa usa ug usa. Mao di na giingon na dili na sila managpangasawa. Okay, kamong wala pa magminyo ug kitang nangaminyo na. Pamalandungi kuno ang imong gugma sa imong asawa. Ikumparar unya sa laing tao, kanang tinuod nga gugma, mulabaw pa ng gugmaha unya sa panahon nga adto na kita magapuyo ni anang dapit nga giandam sa Ginoo, kanako kanatong tanan, palakpakan, the perfect love. Praise God, hallelujah. Mangutan na, pastor, ang pamilya, mag-uban. Praise the Lord. Maayo gyud ang Dios. Maayo ba ang Dios? Amen. Maayo. Mao nga kitang nahibilin pa karon ning panahon na ipadagaang ipabati nato ang kainit diha sa atubangan sa Ginoo pinaagi sa atong pagsimba, pagkamatinud-anon, buluhaton ug uban pang trabaho sa gingharian sa Dios. Mintras wala pa mo balik ang Ginoo, praise the Lord, ang iyang gingharian, ani-ana nakaposes na kita. Tama ba? Diha sa gingharian, doon na extension. Manang-iingon na, the kingdom of God is not meat nor drink, but righteousness. Ang tanang mga matarong maingon, amen. Dili ba nakasinati ka nga malinawon, malipayon? Ang tanang malinawon, malipayon, maingon, amen. Sa diha nga naa kay kasamok, problema, maayo ba na puy-an ka nagdaghang kaguol niya nagahilak? Maayo ba na puy-an daghan mga bukid sa problema? Mao nga di ko ganahan niya ng mga problema. Gusto kong magpuyo nga malipayon, makatawa. Kay nga naman, maunay kinaiya, kinabuhi, diha sa iyang gingharian. Amen. Ang malipayong kasing-kasing, maoy maayong tambal, palakpakan nato ang pulong sa Ginoo. Ingon pang usa ka doktor, maglisod mi og tambal sa usa ka taong masulubon. Kay kaming mga doktor, igo lang kaming nag-guide.
mao ni buhata. Plus ubanan pagyod sa imong emosyon. Pero bisan unsa ka maayo sa tambal nga ilang ihatag, apan ang ilang gitambalan dakog problema sa sulod sa kinabuhi, lisod ayohon. Mana moingon ng doktor, ikaw rin yung nagdalas kayuhan ni Brad. Ikaw rin nagdalas kayuhan ni sis. Okay, praise the Lord. Walay laing maayong tambal. Diha sa iyang gingharian, nakasulod ka na sa maayong tambal. Amen. Okay, so balik ko na ako pagbasa. So, ingon siya din sa Pinadayag 21, there will be no more death, wala na'y kamatayon, or mourning, kagulanan, or crying, or pain, for the old order of things has passed away. Ang tanang mga butang nga dili maayo, ingon siya, nang labay na. He who has seated on the throne said, ang nagalingkod didto sa trono nga perting sinawa o perting silawa, niingon, I am making everything new. Gibag-o ko na ang tanan. Then he said, ug miingon pagayod siya, write this down, for these words are trustworthy and true. Kasaligan kining mga pulunga o tinuod. Hallelujah. He said to me, miingon si ang Ginoo kang Juan, it is done. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. To him who is thirsty, I will give to drink without cost from the spring of the water of life. Oy, praise the Lord. Pagkanindot kaayo kining mga butanga. So, kining atong makita nga gisgutan giingon langit or heaven. Wala na'y paghilak, wala na'y kasakit, wala na'y kasubanan, wala nagyoy kamatayon. Praise the Lord. Kay ngano man nag-ingon ang yang pulong nahanaw. Dili sama ni ining mga panahon na, praise the Lord, daghang mga problema, daghang mga kagulaanan, mga suliran, uban pang mga kasamok. Okay, so mauni ang giingon nga langit, praise the Lord. Usa kini ka lugar diin wala ni dautan, ug mga makasasala. Mauni ang perpekto gayud nga dapit. Dili pareha tong giingon sa Tesalonika na moingon ang mga tao, kini ang kalinaw. Unya ingon ang Biblia, then the destruction will come. Pang! Okay, kay ang kalibutan maghimo man siya iyang kaugalingong kalinaw. Wala na'y tulis. Wala na'y mga terrorist. Magpuyo na gyud kang malinaw. Nung moingon ang mga tao, kini mao'y kalinaw. Okay. Nganong maingon man kini may kalinaw, kay kung magkidnap ka, magtulis ka, mangawat ka, matrace up ka. Dali karang i-trace up, kay ngano, kusog kaayo ang internet, unya plus biochip, malocate, ug asa kadapit. Wala na, walay tao nga dili na niya ay praise the Lord. Tanang tao ang iyang mandatory, praise the Lord. Maurag ka ng mga panahon na pasalamat ta paingon na gyud ta diha. Ikaw nga nakasabot, praise the Lord. Ang tanan nakasabot, mingon amen. Oh. Mao na ganahan si Sister Gloria Maminaw ni Dante Marivellas. Kay Christian man po na siya. Nagwali na siya, no, di ba? Iyon siya, kamo, nga wala pa mahibalo, walay Kristo, na mag-rapture nami. Bilin yun mo. Amo iya sulti. Wala na'y kahadlok. Iyon siya, wala na. Morag i-lockdown na ganyan. Kuno hapit ang iyang, usan ang iyang live streaming. Pero siya wala.
Mintras may panahon pa, ingon siya, mosulti gyud siya sa tinuod. Ingon ka na. Okay. So dinhi makita nato na dili gyud di ay basta-basta kining atong ginahimo nga pagpangandam. Okay. Tungod kay nagalaom kita dili sama sa mga iskriba. Okay. Sadusyo. Mga Saduces. Sadusyo, eskriba ug parisyo. Okay. Dili sila nagatuo sumala sa atong gituhaan tungod kay ang ilarang gidawat mao kining 5 ka libro nga gihatag niya gikan kang Moses. The 5 Pentateuchs or the 5 books. Genesis, diha ra gyud sila kalibot-libot. Way laing ginabasa nila Genesis, Exodo. Kabalo sila katong nahitabo sa mga taga-Israel katong hampak sa ngihimo sa Ginoo mga milagro sa Egypt. Kabalo sila. Giunsa sila giubanan sa Dios mo na nga mapasirba, garbuhon sila na sila ray mga tao nga maayo ikumparar sa uban. Matud pa mga rationalist sila. Race ang ilahang sa pagkasila. Morag sila ra, mao'y tama, sila ra, mao'y sakto, sila ra, mao'y klaro nga tao. Kita, wala ta. Morag ana ra ba? Sila ra. Okay. So dinhi, makita nato ang atong gibasa na kining mga butanga nga atong ginahisgutan, mao gyud ni ang giingon langit nga wala gyud nila dahuma. Daghan pang mga gihimo nila nga ilang bitikon ang Ginoo pero kanunay silang tubagon sa Ginoo. Kaya ngano, wala gawas sa 5 Pentateuchs, wala na nila ilan ang gireject, labi na ang New Testament, labaw na si Jesus Christ. Dili yun sila motoo. Pero sa pagkakaroon na anay ni tuo nga mga Israelites, ning tuo, og didto nakasulod gihapon sila sa giingon kapahulayan. Pero kining mga high class or mga class A nga mga Hudyo lisod gipagahi gihapon sa Ginoo ang ilang mga kasing-kasing apan nag-ingon ang pulong sa Ginoo pag-abot sa insaktong gidaghanon. Okay, ana ta mo focus ni anang insaktong gidaghanon. Ambot og pila ang number sa Ginoo sa mga hintil. Busa kitang mga hintil nga nakagunit sa kaluwasan, ayaw gyud kumpiyansa. Ako na gyud ning ginawali sa una. Praise the Lord. Mga ilustrasyon, naghimo pagyug og ilustrasyon na barko nagdunggos pantalan. Niingon ang kapitan, ang makasakay ni ining barkuha, libo ra gyud. 1,000 passengers. Agihap, 1, 2, 3, 4, 999, 1,000, isira. Karon kay namin nanaog usa. Ay ayaw sa maglarga kay kulag usa. Nanaog, nainaulahi hingsaka. Sira. Kadtong nanaog, hingbalik og saka. Wala na siya pasag-a kay sakto na ang numero. Maupod ni. Dunay secret number ang Ginoo. Kinira pong libroha, kinira pong Romans chapter 11. Pag-abot sa insaktong gidaghanon. Romans chapter 11 verse 25. Okay, mo na tanawon sa natubalik ha. Romans chapter 11 mao na nga dili gyud ta mo kumpiyansa kay basin og manaog ta sa damyo sa barko unya na imo sakalain mubalik kag saka sirado na. Okay. Ingon dinhi sa verse 25. I do not want you to be ignorant of this mystery. Dili siya gusto na mahimo ta nga dili mahibalo sa tinagog butang. Brothers, so that you may not be conceited. Israel has experienced a hardening in part until the full number of the Gentiles has
come in. Verse 26, unya sa dihang maabot na daw ang full number sa mga hintil nga maluwas, and so all Israel will be saved. Maupay pagkaluwas nila. Okay. Pag-abot sa insaktong gidaghanon sa mga hintil, pasalamat nga dinhi sa atong panahon karon, kitang mga hintil, kusog kaayo, kalayo ang atong mga pagsimba. Kalayo ang atong mga pagdaig. Amen? Kay kalipay sa Dios nga inigsimba nato, kalayo. Hallelujah. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Kalayo. Gipagahi labi ng mga eskriba, paresyo, sodosyo, nabahin sila sa tulo. Praise the Lord. Kitang nagatuo og paggabanhaw. Okay. Lucas Kapitulo 16, tan-aw nato. Usa sa mga pangutana, kanus aman di ay kita mangandam? Kanus aman? Lucas 16, mao nay tubag, kanus aman kita mangandam? 16:27. Praise God. Makita nato dinhi na duha ang nangamatay. Si Lazaro ug ang dato. Okay, mao ni si Lazaro ug ang dato. Nangamatay ni silang duha. Unya, kining bersikulo 27, usa kini kahangyo gikan sa usa ka dato. Kay sa iyang kahimtang, wa man siya magdahom nga mahiadto siya ni ining dapita. Dapit sa kalisod. Sa buhi paning datua, hayahay. Maayo ang kahimtang. Wala gi problema. Apan kay di man lagi mapalit ang kinabuhi sa iya sa tao, di man mapalit lagi. Niabot gyud ang panahon na walang niya damha kay kining kamatayon dili damuhon baya na. Nagdahom ka bang nakatulog? Nakaagi ba mo magtanaw og TV nga nakatulog? Diha nakamahibalog nakamata, uy nakatulog maday ko. Unsa ra ganito sumpayado? Oh. Ang kamatayon dili damuhon, wala madahom. Namatay si dato. Maayo unta tong pagkaon, kumpletong mga bitamina, exercise. Namatay. Ug sa dihang namatay siya, oy, lawas raman di ay mo'y namatay. Ang iyahang kalag ug espiritu buhi, maog yun niya nakapait. Ang mga iskriba, dili na sila mutuo ani nga naapabadi ay taong mamatay nga musulti pa. Kay wala lagi pagkabanhaw. Karon, ang dato nga namatay, wala lang niya damha, nakamatikod siya nga naana siya diha sa kalisdanan. Praise the Lord. Ingon dinhi ang pulong sa Ginoo, verse 22, sa the time came, Lucas 16:22, niabot ang panahon nga wala lang damha, ang kabos namatay o ang mga anghel midala kaniya ngadto kang Abraham. Ang dato usab namatay po, dungan-dungan ra sila, o niya gilubong siya. Verse 23, didto sa hell. Okay, Hades man diha, no? Hell diri sa ako. Didto sa hell or sa Hades, gisakit na ang dato didto. Og didto nakamatikod siya nga naa pa di ay ibabaw diha kaniya. Naa di ay siya sa pinakaubos nga dapit. Og didto sa ibabaw nakita niya si Abraham uban si Lazaro. Ingon siya, oy, ang ako man tong kaila to.
mao man tong tiglingkuran sa amo ang pultahan. Og didto mitawag siya kaniya. Ingon siya, Tatay Abraham, kaluyin taon ako. Ipadala si Lazaro. Ingon siya, send Lazaro to dip the tip of his finger. Ingna si Lazaro nga ipatuslob ang iyahang tudlo sa tubig, in water, and cool my tongue. Aron na ang iyang tudlo, magtulo-tulo ang tubig, isalod na ko sa akong baba na perti ng lisura na. Dinhi, maayo patag inom, kay muabri pata sa rep, bugnaw pagyud kaayo. Unya di kaganahan niya ng tubig na ay mga pineapple juice, butong juice, mayon tag na butong unta. Okay, ingon siya, dinhi, ingon siya, sugua sa Lazaro to dip the tip of his finger in water. Kay ingon siya, naugana ang akong tutunlan, and cool my tongue. Ingon siya aron na, mabugnawan in taon ako, naale bation di ay gihapon ang kalisod. Ang lawas ni uli na sayuta, pero ang kalag, ang espiritu, bation niya. Iyon siya din hinauga na, gibati na niya ang kalisod, apan di man pud di mamatay, kay namatay naman ang lawas. Wa na'y kamatayon eh. Uncool my tongue, because I am in agony in this fire. So mauni ang iyahang reklamo. Yun siya, wala na. Naglisod na gyud ko dinhi. Verse 25, si Abraham itubag, Anak, hinumdumi, sabuhi ka pa. Maayo ka og kahimtang. You receive your good things. Samtang si Lazaro, dili maayo ang kahimtang niya. But now, he is comforted here, and you are in agony. Ay, kung ako bayang gitunaan ba ipon nako ning istoryaha, nga kining datua, wa gyud kay makita nga bisyo. Wa kay makita na tigpanaog-daog og tao. Wa kay nadungog nga nadukit na natawag nig purok. Wala. So lakton nga pagkasulti kining datua, buutan ang mga tao, gikawid-an, nawili ang mga tao sa iyang kamatayon. Gikawid-an siya. Pero ang pangutana ngano nga naabot man siya niining dapita. Okay, unsa may problema niya? Ang problema niya, walay pagtagad. Maura na. Walay pagtagad. Nakita niya ang tabangunon, wala po siya pagtagad. Nakita na niya siguro na dungog na nanay tawag sa Ginoo kay gisgutan man niya din si Moses. Naghisgot man siya na ipadala si Lazaro kay pawalihan, nakadungog na diay ni siya gwali. Siya ipadala siya, Ginoo, kung di man pwede na ibutang iyang tubig, ang kamot niya sa tubig, aron pa tuluan ng ako ang baba. Ipadala siya dito sa kalibutan, kay tuwa pa ko'y 5 kaigsuon. Pawalihan niya. Sa ato pa, kining datuan ni, nakadungog na ni og mga wali. Problema, wala magtagad. Maog yun ni ang iyang sala. Kay wa may mabasa nga, napurok siya, nakakitaglalis siya, nanaog-daog siya. Wala yung kayo makita ba? Natibi siya kay nagkuan siya mga bawal. Wala. Buutan yun ding tawhana. Atubangan sa tao. Sa tao lang. Kaso lang, walay pagtagad. Nakadungog. Nagtuo ko, nakadungog na ni siya gwali. Pero walay pagtagad. Palabayra niya. Praise the Lord. Sa diha nga niabot na gyud ang tinuod, ang reality. Tinuod nga hitabo. Ulahin na. Ang tanang mga buhi, moingon amen. Praise the Lord. Soon sa may buhaton, aron makapangandam kita. Ikaduhang Korinto 6. Unsay buhaton?
Okay. Ang buhato nato na sa ikaduhang Korinto 6, verse 1. Verse 1 ba ni? May number ako adere. As God fellow workers, mo ni 1 siguro ni. Ikaduhang Korinto 6:1, as God fellow workers, we urge you not to receive God's grace in vain. Nagahangyo kami na ayaw gayud ninyo pakyasa ang grasya sa Ginoo. Mo ni giingon. Kay ngano sa verse 2, kay niingon siya, in the time of my favor, I heard you. And in the day of salvation, I help you. I tell you, now is the time of God's favor. Now is the day of salvation. Karon. Amen. Ang dato nga namatay, mihangyo gyud siya kun imong basahon ni, nihangyo pa gyud siya. Sa Lucas chapter 16. Ingon siya kung dili man pwede Ginoo nga ipatulo ang iyang kamot dinhi tungod sa kung baba nga nauga. Naapagyoy ako ang isugo Ginoo kung mahimo ipadala siya didto sa kalibutan, ipadto siya didto sa balay sa akong amahan kay tuwa pa akong 5 ka mga igsoon. 5 ba to ni? Okay. Okay. Alright. Verse 27, he answered, then I beg you, Father, send Lazarus to my father's house, for I have 5 brothers. Let him warn them. Pawalihi sila. Okay. So that they will not also come to this place of torment. Aron dili sila mahianhi sa dapit. Mao man nilisod. Mao pay iampo nimo ug wala na, patay na. So ang tanang mga buhi mingon amen. Ayaw gyud kining buhi mao nay kitay moampo, buhi dili pwede patay na moy moampo. Praise the Lord. Kitang mga buhi maoy moampo. So dinhi kini nga bersikulo nagpakiluoy in town siya. So unsay buhaton aron makapangandam kita, mangandam gayud kita dili na ugma, buhaton nato karon. Unsay ikaayo karon, puros karon, buhata karon. Amen. Tungod kay wala nay lain pa nga adlaw. Mao ni giingon pabor sa ato karon. Praise the Lord. So dili basta-basta kining panahona nga atong naangkon pasalamat ganita kay nakasabot rata. Kay kung wa pa ta makasabot ay naara sa tuwa pwede mo simba, pwede ra po dili. Mao na gani na naguul ko ni adtong milabay mga bulan na wa gyud in taon, pero na ako'y gikapahiran Ginoo. Dili ni among pagbuot ilaha, sila'y manubag. Kabalo man ta na ang tao giumol sa Ginoo aron mo simba, dili ba? Sila'y manubag. Karon kay gitagaan tag panahon nga makaduol baka simba, pasalamat ta, simba ta. Oh. Na ako'y gihuna-huna na kanta nga Bisaya ba? Ako ning itudlo sa mga ismag katong gustong mo apil. Nindot ning kantahag kay bisag nagluya na, bisag wa nay kusog. Padayon lang gyapon ta. Hallelujah. Ana man ang tao mag-anam kay kini magun tao moara maguntag kanang bulak ba? Nang bulak bagong bukhad pagkagwapa. Pagkataod-taod na makapuyo lang siyang mga pila ka panahon, mag-anam og kalaos, ingon ni ana ang kinabuhi sa tao. Unya nag-anam og kalaos, hala nag-anam og kalaos unya kay maura magyud na mga butanga nga wala gyud ihatag sa Ginoo. Wala pa gyud na madiskubre sa tao baka di na gyud mamatay. Naara gyud kang Kristo na katapusan. Besa pag unsa pang mga vitamin na dihang imong pangsuyupon diha. Bisan pag supsupon pa nimo ng lubot sa patyukan.
Kay naaman ang mga vitamins diha kay kanang dugos matud pagikan sa bulak. Okay, mo kuang yun na, mo kupos yun ang bulak. Pagkakupos mo na kanang kantahan nga ako itudlo ninyo, bisag wa na ikusog, padayon kay na apay mo sa gakay na to. Okay, with action na, nindot na ato na ipaduyugan sa atong mga musician. Okay, pero dili na makuwag usa ka tuon na to. Balik-balik ko na to, sikrito lang na to na. Praise the Lord. Okay. Ang tao maugid na sudaghang gipanag-ingnan ang tao gipakasama sa bulak, ang tao gipakasama sa tubig nga gisulod sa palanggana nahiyabo di na mapunit, ang tao gipakasama sa aso nga ang aso makita pa pag abot sa unahan nawala na. Sudaghan ang gipakita sa Ginoo ang kinabuhi sa tao. Ni adtong mga 19th century pa, katong mga 1980s, 1990s, ligon bagayo, kusgan pa, mga matso pamig mga lawas. Kami sinunoy, karon puti nagbuhok sinunoy. May na sinunoy, kiwa, maupaw. Oh, pero imo nang tinaonoy, mubata lagi ka na, oy. Akong ulog tinaon sa kong asawa, api lang bagol-bagol, mulagom. Mutanaw ko, bata mo di tanaon, pero bagol-bagol din ito, kaya na may buhok. Anak ra ng kinabuhi na to. Mag-anam ra gyud ta, pero sige ra, walay problema. Kay bisan og nag-anam og kakupos, gikan sa pagkakusgan, hinay, wala na. Mura na tagpikoy mo kamang-kamang na, walay problema. Di na lang ta maulaw daw ato na itong kamatuoran. Ako ina ako misis, dalo tong wheelchair, ayaw. Di siya mo sa kayong naitaw. Ingko nga mag-wheelchair rata kay pag abot dito sa mall, mutindog magpili ka dito. Kaya magsuri-suri kag mall, unya maglakaw-lakaw. Di ba? Dawaton lang ginato ni kamatuoran to ani, kini ato mga tuod nga marag musingki na. Basta padayon lang gyud ta diha sa Ginoo. Ano? Mao ni atong paglaom naay nagpaabot nato. Giandaman kag dapit, giandaman kag lugar, unya wala na tiaw mo nang sa araw, walay kamatayon, walay sakit, walay kagulanan, walay sakit. Wala magpuyo ka nga wala na dili na sama karon nga mabaho pa ning lawasan ni, manglugod ka bago ka naligo na napoy buling. Wala perfect body, glorified body. Unya ang atong mga lawas mura nag mga edad og mga 30. Okay ni mga 30 dili ni man mo na og sa dalaga na sakto gyud na siya na mao man ni edad na iminyog Israel. Di para din sa ato na bisag 15. Praise the Lord. Ang Israel 30, si Jesus nagpabautismo 30. Praise the Lord. Mao gyud na ilang mga edad nga kanang mga idara perfect gyud na siya. Guwapo, guwapa. So mauna na dili na mausab ng lawasa. Dili na mausab ang pangutana. Mao ba gihapon ni mga dagwaya nagtuko mao gihapon ni. Naay kanta lagi to kitudlo na mao ba kaha ikaw abog ka lang mo pauli unya. Mao ba ka ikaw ang atubang nimo, ikaw ba ka kana? Praise the Lord, hallelujah. So iyon na ana ra kay ang tao, mao na itong dagway, basta batanon pa, morag pag mutigulang na, mausab na ang dagway, di ba? Kanang mananaw kog tao, moana ako sa kong asawa, nit. Kanang bayhanan nit ba sa batanon pa na guwapa kay na ba kay bisag tiguang na o makita nimo iyang kagguwapa nit kanang tawhana kanang lakiha guwapo pud na siya katong ugangan sa akong uyuan si Tata Tonyo guwapo nga tao tigulang na kayo siya tigulang na guwapo gihapon nga pagkatigulang iko kanang tigulang nga guwapo kay na siya ba. Sayo nang ka, minyo sa Bohol. Pag-anhi din sa Mindanao, na minyo na pag-usab.
Oh, ang iyang anak sa Bohol, 4. Pag abot din wa pa may cellphone, sulat-sulat pa man to. Tagtulo ka bulan sa mabot na sulat, naminyo. Yun siya, bantog ra. Isa ito pangalan tong, nalimot ko sa pangalan tong tiguan to, kagwapo. Oy, gwapo nga tao, mata pa mo na, gwapo forma. Kini kita mag-ida na, magmuta-muta, magluwa-luwa. Pero iyaha, partig yung limpyuha siyang mata. Oy. Oh, tigulang na. Gipangadjian na tong iyang bana, kay nagtuog patay na. Hinggikan siya, batanon pa. Praise the Lord. Naminyo di ay din napulo ang anak. Ning uli sa Bohol. Iyon siya, uy, pangalan itong tiguang to, nalimot ra ko. Iyon siya, buhi ka pa di ay. Nga nuwa mga magpadal sulat. Oh. Natiguang nagod sila, pagikan batanon pa, niuli tigulang na. Niwa pag yun siya magsulti nga namin niyo siya. Karon, gipatawag, iniabot ang mga bulan ba to? Gipatawag siya sa lungsod, Sawang mana dito sa Kabisayan, Sawang. Gipatawag sa Sawang. Gipatawag sa lungsod. Ikaw ba si Kuhan? Oh, nainangita nimo. Sa kinsa man? Gipagawas, gipasulod sa kwarto, gipagawas. Oy, ang mga anak niya sa Mindanao. Perting sukuha sa asawa niya itong una, si Dunya ang pangalan. Naunsa ba diya ka, nagminyaw diya ka dito? Perting awaya, oy. Ning apas ang mga anak kay nangitag bahin. Praise the Lord. So ingon ni ana. Maingon ko sa asawa nit. Kanang tigwa nga gwapong tao sa ulitaw pa na. Makakita po kag lalaki nga dili gwapo sa ulitaw pa. Pagka matiguang na, mo rin nagbalbal. Komedya ra ba yan? Salamat sa Ginoo. Ako giingnan ako asawa. Nit, kakita agad ulitaw nga dili gwapo. Hindi ka tigulang. Mailhanin mo ni tigulang na batanon pagwapo kay sa tigulang, mailhanin mo, gwapo gihapon siya. Pero di na siya sama sa batanon nga gwapo kayo. Pero mailhanin mo, kanang tawa na gwapo gina. Batanon pa. Perting gwapohan na. Kang tiguang na gani, gwapo-gwapohan mo gani. Kamu setan na niyo sa ako, marag balbal. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Amen. Amen. Itong palakpakan ng pulong sa Ginoo. Padayon ta karong gabi, ipadayon nako, ipakita nako kaninyo ang mga kalahian kanato og sa kanila nga mga taga-eskriba. Manindog kita. Praise God. Pataas ang makamot, Ginoo, panalangin sila nga nakadungog sa pulong. Tungod kay maoy giabot sa among makasing-kasing nga nagatuo kami nga walay bakak ang imong pulong. Ang tanan nga imong gisulti tinuod ug kaming nagatuo wala gayud kami pagduha-duha. Tungod niini dili kami mapakyas sa among gipanghuna-huna o gipaabot. Nasayad kami nga lumalabay ra kami niining kapanahonan. Busa silang mibayaw, ibutang kanunay sila makasing-kasing ang pagkamatinud-anon. Ibutang diha sila makasing-kasing Ginoo ang dakong gugma diha kanimo. Nga Ginoo magapabilin ang kalayo sa among pagpangalagad uban kanimo. Ug salamat Ginoo sa imong grasya. Salamat sa imong pagpasaylo kanamo. Salamat nga ang dako nga pultahan sa kamatuoran imong gibuksan alang kanamo. Ug kining tanan among gipasalamatan sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Noon na lang ang panahon, igsoon ng Diyos, bakit na siya
Kanindot o kataho ang langit tulong bulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang pagkadan ang syudad kabulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na'y kamatayon, Jesus. Lunlon tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatahon. Syudad na bulawan, daw sa langit ang pagatumbahan, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, igsoon nga ang Diyos hapit na siya. Mubalik ikaw o ako iyang uhaon, sugaton ta siya. Ikaw o ako iyang uhaon, lalinong nagdusa panganod, lulog kalipay ang atong matagamtaman, kauban ka siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangiran, wala na'y kamatayon, Jesus. Lulong tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatahon. Ang Diyos ang